karong panahon na nahutdan pa ko kwarta. Sa ba kaya ako ibaligyan no? Ibaligya ko kato akong robot no? Hindi ka ako robot. Pagkagwapo eh. Tanawa na ko daw. Tanawa ko, murag nalibang ba? Lupat mo siguro ng robota. Karoon ka. Ano ka din? Lubat ba? Kubaon mo siguro ng robota eh. Tuhan ba eh? Kana. Karon. Isang to nga kamot. Very good. Kondisyon pa kaso ang akong robot. Mao nga. Baligya ko ni 1 million. Ay, ako pa manubat eh. Abot-abot na ako diri kay basin. Naibuagi ba nga magka-interesa ako robot. Mupalit. Ala? Kuyawa na ko sa uy. Ano mo na robot? Ay, ako ay lolo kay. Naman, liho. Ay. Uy! Ano, Dre? Suratan mo sa mo, bay. Uy, saan mo, Dre? Hindi ako robot, bay. Nagbalik ko sa ako robot kay nagplano ko, bay, na ako nagbaligya ako robot. Wah, lagi kay kwarta, bay. Ano ba? Naglisod akong pamurol, bay. Buti nga magani pamurol. Buti nga, bay, uy. Gusto kang sampul, bay? Asa na sampul lang na to. Diara, so ito. Anak ni mo, bay. Oh, mapunder, bay, mapunder. Aliw ko rin, naman. Aliw ko. Aliw ka. Ha? Smith naton. Helom. Tingog. Musturya. Guwapo ko. Guwapo. Guwapo lagi. Kamu ni. Guwapo na ako, abo. Oh, kada yun. Bakit tumutugan yun? Di totoo yan. Oh, siyempre bay, mga bakal mo na bay. Ay, utaw rin eh. Oh, May rin eh. Made in the Philippines. oh, Lahat na sa made in China. Oh, Ugay okay, nga. tabok pa to bay. Bubog ilog. Meron mo bubog ilog. Sabay, Mayo kasado ka? Pila may kunan ni Malin pa. 1 million. 1 million. Ako ni 1 million. Oh, di ka kapalit bay. O tangon ni. Di pwede. Adi pwede bay, kay gamitin ako kayong kwarta bay. Gamit kayong kwarta na ako. Uy. Lakat daw. Hulakat. Huwag yung sunod. Ay, uy. Ilang katuig ang training ni, oh. Oo. Op. Good kay. Good mo yung robot. Naku pa bagay kwarta. How? Wala sa. Balikan eh. Wala sabay. Amol na sa ako. Buta eh. Ayaw. Labti kay 1 million na. Sige. Balik posisyon. Very good. Naman dia si Rich. Mas mo na iya kaupo dia. Robot. Ako pa tanong kung dia paligya kay murag naka-interest ko kay murag pali magka-indot ni anak. Ako ngayon. Dili ni mo baligya. Bali ba ka indot og porma aning nga robota? Baligya. Baligya ko ni. Kay wa ako'y kwarta. Pila man sa? 1 million. 1 million. Kondisyon. O kondisyon kayo. Bisa kung sa imo ipabuhat, ana, buhaton niya.
Mao ba? Pwede matisting. Pwede kayo. Example daw. Oh, sampu na. Oh, at yun. Kung sa may mo is, ipasugo niya diha. May mga to. Hands up. Hands up. Automatic to. Isang PL. Ako pa to. Hindi ay. Karena. Pangyari ko. Arasa ka. Watal ako diha. Butang din. Tanaw na ako. Follow me. Pas. Uy. Come here. Come back. Turn. Back to your position. Pilay ka din sa bukid. Pilay ka din sa bukid. Mapakilulit ako doanggan. Pilay ka din sa bukid. Niya kauban ni. Ito na robot. Muta na daw. Robot ko kanindot na ali. Ako iopsa. Ako ni baligyang ako robot. Pila ni? 1 million. Na kondisyon ni. Kondisyon kayo. Bisag kung sa imo istorya, bisag kung sa imo buhaton iya sunon. Asa may para mo tingog na. Aw, yaro. Kondisyon kaya daw. Kondisyon kayo. Ako ni kondisyon ba? Oh. Kondisyon? Kondisyon na yun. Oh, kondisyon. Kondisyon kayo. Oh, Uy, kondisyon. Kondisyon, ay. Ay. Oh. Bisag kung sa lagi, iya buhaton. Bagyan mo. 1 million. 1 million. Oh, Di ni mahal 5 million. aw dili na uy. 1 million is 1 million ra. 1 million Oh, di na ba da? Guwapo ko. Guwapo, pekat emo. Ikaw guwapo. Guwapo ko. Liwat ko sa akong amo. Usayaw ni. Musayo uy. Sayaw. Musayo uy. Hop. Sakto na. Di man ni pabuhat. Aw dito ra sampram. Kung gipa-welding ba? Kain guwapo gid Oh, kaayo. guwapo uy. Guwapo. Mabuti pa niya dapat siapa? Sus. Hindi ka. Kalami siguro tak paliton pero walay kwarta. Agoy. Kaya man mo 5 million. Pagpagurong gani. Wala ba na ako gitudlo nimo ha? Uy.